Atul sa pagpahigayon sa usa ka adlaw na youth leadership training sa lungsod sa San Juan nga gitambungan sa dulan ka 50 ka mga batan-ong partisipante nahimong usa sa mga facilitators ang mga kabomberuhan sa San Juan Fire Station nga gipanguluhan ni Inspector Joel P. Abi kauban sa mga BFP personnel isip may pasilidad sa team building activity ang mga personnel sa Philippine Army ug Philippine National Police. Ang Sangguniang Kabataan Federation, a local youth development council sa San Juan nga gipanguluhan sa ilang SK Federation President Honorable Rodolfo M. Tumpong Jr. ang nagpahigayon sa maong training. Diin ang tumong niini aron mahatagan og giya ang mga kabataan ma-develop ang ilang potensyal ug mahimong role model ug maimpluwensya sa ubang mga kabataan. Andam sa kanunay moalagad ang mga kabomberuhan dili lang sa pagsalbar sa inyong mga kabtangan ug kinabuhi, lakip na niini ang mahimong role model ug paghatag og giya sa mga kabataan. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1 Radel S. Sumalpong.